Mayong adlaw sa Internal Fam, this is Clan yung admin sa Lot of Faith, and today at 1963, in the past years before uban ni may something mamato may dito sa Bamboo Forest, Bamboo Garden Resort. And kaya siyang area dire mo na akong advice sa inyo ang ako mula gani mo ayaw kayo mo palabi og follow sa Google Maps kita nawa sa mihato da ni. Pwede ra dayon to mo straight. Anyway, Lil Fam kaning video dili ni voice over dantod sa pinaka last, but diri nga part gusto lang nako i-share sa inyo ang kanindot day by sa inyo bataan by. I am always a fan of kaning open skies kanang mga walay wires gani, and paglaag na mo diri na ako nakita na feel na ko ang province life ba, and then lamay kay kantaw sikirikirikariwa sikimalikarikarikan isikika ano, sumunda na siya namin sa sentro sa New Bataan. And then para dito or para sa tong Lil Fam gusto mo laag dire ay makalbakit kabalaka because it is very safe. As you can see na atay army army checkpoint, and then maghinay lang mo dire dapitang area kay slide andalan ana si Google Maps mati Compostela Road ni pero butasa ni lusot bay mati baka ni bagang kay lupo ni. Pero anyway guys, bot na may daghan ng tao di. No corkage sa baon na drinks. Corkage kung mugawas kay mo palit. Wala corkage kung na kay baon. Ngayong hapon. Sa pila entrance? 20. Naay. Ay mo ba? We're here at Bamboo Resort Cold Spring at New Bataan. Ano sa diya? Kakadagang saba-saba daw kung patang buyagan. And take note, dire daw dapat na amoy table, dili mo pili mo sulod. Maligop lang. Atong baliktaron para inyo makita ang inyong daghan gyud sa tao. Ibay kompleto og kuan ay TGI ang mga gamit, murag si kinsa og papormahon, pero ang sudan talong, kiniritong talong og noodles. Okay ra na guys. Saan naman ni diri? Sa ubos lang mo daw hatag. Kropota na. Sir, kinsi pidi atagan na ning kuan. Dire ra na. Okay. Ako na may riverside dito dito. Suroy sa amin dito. Yan lang kay dito maligo. Nga naman, unsa man ka? Hindi ko kaya ang tubig. Tanong sa nato ilang riverside o gasa ta mo kuan? Riverside. Tro. Aha. Dire lang ta. Sige, yung atay silingan. Dami mo practice sa tag-vlogging kana nanagid kay istorya-istorya ba? Ang amusod guys talong na og noodles. Pakiampo sa. Hindi kay pamahaw pa niyo ko na. Ay, sweet na. Ano talong? Ako lang kakulbaan dire kana gani. Wala. Ang flash flood ba? Nya inaron ba ang klima? Dili ko sure. In aron lang ba ang
klima diri kaning nagfagfag kay ulan-ulan o kabalo og unsa ang weather diri pag ting-init. Pero subida na mo gud siya action nakagsaka sa bukid bo. So I think murag bugnaw gini siya diri mas init. Naon sa mi and then we'll take you later on dito sa sapa. Bye. Bye. Maraming kaon. Mga ligo na mi. Dili mi sure og unsa mi kadugayang maligo. Kay perting tugnawa. Tanawa oh. Perting tugnawa nya. Niligo po yung cold spring. Oh, careful ah. Tatay mambak. Ay, bago pa kong kaon. Dapat para sa mainani nga terrain na kay Sandugo. Para dili gang slide. Sandugo baka naman. Ha? Oh. Tumawoy. Back with nature once again. Once again back with nature. Kunti na ilaw, kuha na. Hi guys. Abora na dara. Sure ka? Kailang kay dili mabaw. Sure na dere? Tama ka. Ano ka nabilin? Wala. Ada rin ba rin? So that's it. We're done. Mura to. Kalipay sa mga tiguang. Igo ra gyud intaw mitug sa. Kuhaman, mana biyahe na pud mi pauli. Ana ra man dit. Papilion ka dear. Dagat o sapa. Lahi ra gyud ang impact sa dagat sa imo. Yes. Ano kung dagat na maliguan ha? Dili nang dagko kay bulod. Murag dahikan ana. Ano mo balod nga dahikan, diskulog. So far asa may pinakanindot nga dagat nga imuhang na liguan. Langka. Langka po. Ay! Oh, pero kung i-compare mo Surigao ug Langka, Langka dito. Nakag ka ng kuan. Teras. Mot. Ikaw ni cellphone? Before na to ni end, there's something gusto na ko share sa ibit lang ako ni. I just want to let everybody of you know nga karon I am actually at a certain crossroad wherein I can see a certain future. I am a Christian and now I feel a little bit depressed. But you know what? That's okay. There is a promise that won't bend and won't break. He won't leave you there.